sa atong balitang nasyonal. Nice to go. Report. Si Philippine Coast Guard spokesperson Commodore J. Tarila ang biyangkon kining nasurpresa siya sa reaksyon sa China batok sa Pilipinas sa gimo nining Transparency Initiative. Matud pa ni Tarila nga wa siya magdaong nga kini ang reaksyon sa China gumikan kay kaniadto ilar kining gibaliwala. Matud pa sa ni Tarila nga apan karon na surpresa siya gigamit pa sa China ang caricature bilang turning point sa kanilang diplomatic protest. Nice to go. Report. Ay nasudnon nga balita human sa iyang ginuso na bat-free electricity aron mapagaan ang mayroon sa kuryente sa katawan. May pasausab si Senador Francis Escudero o Senate Bill number 498 na tuyo nga obligasyon nga insurance coverage o dugay benepisyo para sa mga line workers power sector. Matod pa ni Senador Escudero, kritikal o delikado ang trabaho sa mga line workers nga natukod o magmintinar o pag-repair sa mga electrical transmission o distribution system sa nasod. Apan ang kadaghan nila ang walay kasiguruhan, patok sa kamatayon, aksidente, sakit o uban pang risko samtang nanarbaho. Pinagi sa Line Worker Insurance and Benefit Act, kinahanglan nga ang mga pribadong electric distributors o distribution na utilities, electric cooperative o transmission o operation nga matag o insurance coverage o benepisyo sa kasama sa retirement o disability benefits, death, burial o accident o bayad sa medical apil usab ang coverage sa maong balaodon ang mga driver, helper o support crew kauban ang mga line workers atol sa construction o maintenance operation. Pasabot usab sa Senador Escudero nga ang mga employer nga mao magbayad sa tibuok kantidad sa insurance premium o di ka kini pwede ibawas sa sweldo sa empleyado aron masiguro nga makadawat og ang mahuno o focus nga proteksyon nga walay dugang bukat sa ilang kita. Sumala pa ni Senator Cheese nga ang mao nga panukala gibase sa House Bill number 7561 nga napulbahan sa House of Representatives 9th Congress. Tumong niini nga mapadaliptan di lang ang mga line workers kundi apil usab ang ilang mga pamilya gikan sa mga peligro nga kauban sa ilang trabaho. Karon ang Senate Bill number 498 ana sa Senate Committees on Energy o Labor o ang naglaom ang senador nga maisgutan kini labing dali sa panahon sa pasalig sa sesyon Senado sunod si para ang maong balaod doon, kabahin sa mas harapan ang advokasya ni Escudero alang sa consumer relief o proteksyon sa mga mamumuno nga magpakita sa iyang paningkamot nga nagpauswag ang kaayuhan o dignidad serbisyo sa publiko. Nice to go. Report. Balita lang bigit gyapon sa agrian sa Pilipinas ug China 15 ka mga senadores ang milagda kini sa giduso nga resolusyon nga nag-denounce kon nahinaway sa ulahing pamayag sa Chinese Embassy nga naadri sa Manila batok sa usa ka Philippine government officials kinsa mi criticize o misaway sa agresibong pamagi sa China diya sa may disputed South China Sea. Sa usa ka draft resolution nga wala pa numero, ang mga senador nawagan kini sa Department of Foreign Affairs na muhimo kini og diplomatic measures aron mapabarog ang dignidad sa Pilipinas ug masiguro ang relasyon tali sa duha ka nasod og kini muhimo og lakang pasigunot sa international law og sa establisadong prinsipyo og mga relasyon tali sa mga kanasuran. Ang mga senador ni kondena sa ulahing public statements nga gipagawa sa Chinese Embassy nga diin gulagway nga ang mao nga pamayag sa Pilipinas na supak og wala dili madawat sa gitawag natong standards sa diplomatikano nga pamatasan og mutual respect sa masig kanasod. Nice to go. Report.